Gipaubos sa annual mental ability exam ang pipila ka PNP personnel sa General Santos City Police isipagpahugot sa ilang kahanas sa pagpanerbisyo. Samtang internal cleansing program sa hanay sa kapulisan mas gipakusgan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gipailawum sa mental ability examination ang anaasa 100 ka mga PNP personnel sa General Santos City Police nga gipaigayon mismo sa headquarter niini sa General Santos City adlawng Lunes. Sagad niini mga operatiba gikan sa napulo ka police station sa lungsod. Sumala kang Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., ang City Director sa Gatusan City Police. Usa kini ka annual exam sa pagpanguna sa PNP Health Service aron masuta ang kahanas sa mga pulis sa pagpanerbisyo. Labi na sir, ato mga investigator, ato yung ipasalang kay siyempre address ko na how to locate the suspect, how to investigate, how to gather evidence for court presentation and subsequently prosecution of the case para justice ang mga nadakpan. Samtang kanunay gipahimangnuan sa Gatusan City Police ang mga ginsakpan niini nga likayan ang mga ngilad nga binuhatan sama sa extortion. Kahinumduman nga dunay 5 ka PNP personnel ang girelieve sa Gatusan City Police ning baguay lang gumikan sa reklamong pagpangikil og 50 pesos sa usa ka motorista kinsa mireklamo sa 911. Ongoing na sir ang investigation dito sa atong admin case from the regional headquarters. Naka-comply naman siyempre naman tayo complete denial of the 5 allegedly reported nga nag-extort of 50 pesos. Gibutyag sab ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III atol sa pagbisita niini sa PRO 12 nga mas pahugtan niini ang internal cleansing program batok sa mga pasaway nga pulis. We are not stopping in our internal cleansing program. We are actually even strengthening the internal cleansing program to ensure that all policemen, tanan nga pulis gasunod sa aton nga mga direktiba Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.